Maayong adlaw na usab mga kaigsuonan o maayong hapon kaninyong tanan ug labi na sa mga kabatan-onan dinha ug nining adlaw karon o nining kahaponon mag paminawan na sad ta ning usa ka video o tan-aw na pud ta ni apan sa dili pa kagahapong adlaw o sa lain nato nga video kagahapon ang atoang gipaminawan kagahapon ang atong gitan-aw mao diay ang kining tradisyon mahitungod sa mga patay o kining giingon nilang kalag-kalag ug karon mao na pud gini ang topiko na pud niini mao karon mao na pud ang milenyo o kining 1,000 ka tuig o 1,000 years ug sa dili pa day nato kini pag tan-awon nga video unta nga suportaran ninyo ning channel sa YouTube, i-subscribe unta kini ninyo ug sa FB page i-follow unta kini ninyo ug i-like ug i-share ug comment ug haron pa makadugang pa kita sa pagpakaylap sa maayong balita pinaagi niini bisan tuod usa lang kini ka reaction video ug karon dili kay nato dugayon no ug ato ang paminawan kining usa ka video ato kining tan-awon kining usa ka topiko mahitungod sa milenyo kon 1,000 ka tuig mao kini ang maong video. Hisgot na ining mga mahinungdanon nga matagna sa balaan nga kasulatan. Ako nagapasalamat kaninyong tanan sa pagpadayon sa pagpamati niining atong programa ug ako nagahangyo nga dili niyo kalimtan ang pag-subscribe sa atong channel labi na sa mga bag-o nga namati diha. Ayaw usab kalimti ang pag-click sa bell icon para padayon kamo nga ma-update sa atong mga videos nga atong ma-upload. Karon atong tun-an ang 1,000 ka tuig nga tagna sa Biblia. Nga mo'y kasagaran nga ginatawag nga millennium nga gikan sa pulong mil means 1,000 ug anum means years. Daghan karon ng mga Kristiyano nga naglenlain nilang pagsabot niining topiko. Ang uban ginatawag nga millennialist, naay post-millennialist, napoy pre-millennialist o ang pre-millennialist nabahin sa duha nga ginatawag nga dispensational premillennialist o historical premillennialist. Ang amillennialism nga pagtuo mao ang pag-ila sa 1,000 years nga usa ka figurative o dili literal nga hitabo tungod kay gituhan nila nga kini nagsugod human sa pagkayod ni Kristo hantod sa ikaduhang pagbalik o kini gitawag nila nga church age. Ang nagpasiugdan ini mao ang si Saint Augustine nga nagtuo siya sa 1,000 years nga nagrepresentar sa mga tuig nga namugna nga mo'y nagdala ang simbahan. Ang post-millennialism mao pagtuo nga sa dili pa mobalik ang Ginoo magsugod na ang milenyo ug mao kini ang pagpakaylap sa mayong balita sa tibuok ng kalibutan. Apan may naay bahin ni nga gituhan nga sama sa millennialism nga gihimo nilang figurative ang manghitabo niini bisan literal ang pagsabot sa 1,000. Nagtuo sila nga ang iglesia mao ang nagdumala sulod sa literal nga 1,000 years nga ilang giisip nga kahulugan sa pinadiyag 20. Ang sunod mao ang premillennialism mapan nabahin kini sa duha. Una mao ang dispensational premillennialism. Kini sila nagtuo nga moabot ang pagbalik ni Jesus og diha magsugod ang 1,000 ka tuig. Apan sa dili pa moabot si Jesus, adunay ilang ginatawag nga 7 years tribulation. O sa dili pa ang
tribulation adunay secret rapture nga mahitabo kay nagtuo sila nga kuhaon sa Ginoo ang iya katawhan aron dili maapil sa kasamok sa 7 ka tuig. Sa ang katapusan mao ang historical premillennialism nga sa laing pulong mao ang post-tribulational premillennialism ug mausab kini ang akong gibarugan nga pagtuo tungod kay kini mas mapamatud-an sa kasulatan. Kini nga pagtuo nagbase sa chronological events diha sa pinadayag 1520 may tungod sa pagtuon sa katapusang panahon. Nagtuo ako nga walay sekreto nga rapture og 7 years tribulation apan aduna gihapoy tribulation sa dili pa mabalik si Jesus. Ang historic premillennialism nagtuo nga pagkahuman sa Ginoo nga mobalik mauna usab ang pagsugod sa milenyo. Karon atong tunan ang mga hitabo sa pagsugod sa 1,000 ka tuig. Ang timeline sa pinadayag 15 hangtod sa 20 nag-uyon sa historical premillennialism. Importante nga atong masabtan ang pagkasunod-sunod sa mga hitabo nga gilaraw sa pinadayag. Ang pinadayag 15 hangtod sa 16 nagahisgot siya sa 7 ka hampak nga mao ang kapungot sa Dios sa tibuok nga kalibutan o ginsundan kini sa pinadayag 17:18 nga naghatag detalye sa unong og sa ikapito nga hampak ug mao'y pagkalumpag sa gingharian sa Babylonia. Ang pinadayag 19 mao ang pagpakita ni Jesus ingon nga mananaog o nga nagasakay og puting nga kabayo timaan nga sa iyang pagbalik sa kalibutan nagdala og espada alang sa mga makasasala. Dinhi aton nakita nga ang yawanon nga Trinidad nga mao ang dragon, ang mananap, ang bakakon nga propeta naghiusa aron sa pagpakig-away sa Ginoo. Sa pagbalik sa Dios kining duha nga mao ang bakakon malalagna ug ang mananap nga mapintas mamatay niya ng panahon na. Atong basahon ang pinadayag 19 versikulo 20 hangtod sa 21 og hindakpan ang mananap nga mapintas ug uban kaniya ang bakakon niya manalagna nga nagbuhat sa mga ilhanan sa atubangan niya nga tungod niya nagipaisalag niya ang mga mingdawat sa timaan sa mananap nga mapintas sila nga nagsimba sa iyang larawan. Gipanambog silang duha nga mga buhi sa linaw nga kalayo nga nagdilab sa asopre. Sa 21, og ang uban gipamatay pinaagi sa espada nga nagagula sa iyang baba niya nga nagakabayo sa kabayo og nangabusog ang tanan mga langgam sa unod nila. Human sa pagbalik ni Ginoong Hesus, mga matay ang mga daotan tao sa kalibutan apan diining panahon na buhi pa si Satanas nga mao ang yawa tungod kay wala naapil ang yawa sa pagkamatay sa kapitulo 19. Kay atong gibasa nga sa bersikulo nga mananaplag bakakon nga propeta ang namatay ug ang mga daotang katawhan. Kini mao sa ka ebidensya nga ang pagsugod sa milenyo maong hitabo sa pagbalik sa Ginoo. Ingon niya ang sunod sa atong gibasa mao ang pinadayag 20. Tungod niini atong mahibaluan ang pagsugod sa milenyo nga ang matarong lalinon sa Dios kauban niya. Kanina nasabtan nato nga ang mga daotan mga matay sa pagbalik sa Dios tungod kay dili sila makahimo sa pagatubang sa kordero ato sab na mabasa sa pinadayag 6. Dinhi atong makita nga mabanhaw ang mga matarong ug maghiusa sa mga buhi aron dalaon sa langit. Kini gisaysay sa Biblia. Atong basahon sa pinadayag 20 bersikulo 4 ug nakita ko ang mga trono ug sila na naglingkod niini ug gihatag kanila ang paghukom ug nakita ko ang mga kalag nga mga gipunggutan tungod sa pagpamatuod yang Hesus ug tungod sa pulong sa Dios ug ang tanan nga wala managsimba sa mananap nga mapintas ni sa iyang larawan ug wala makadawat sa patik sa ilang mga agtang ug sa mga kamot ug sila nangabuhi ug na naghari uban kang Kristo sulod sa 1,000 ka tuig. Bantayan nato ang gisulti dinhi nga nangabuhi sila, naghari kauban ni Kristo. Kini gisuportahan sa gisulti sa 1 Tesalonica 4:17. Unya kita nga mga buhi nga nabilin pagkalalinon kita pagtingog ngadto ibabaw uban kanila sa mga panganod sa pagsugat sa Ginoo ug ingon niini makauban kita gihapon sa Ginoo. So sa pagbalik ni Hesus, ang mga matarong musugat sa Dios diha sa kalangitan ug mao kini ang paghawas sa mga matarong gikan sa kalibutan tungod kay ang puloy-anan sa matarong atua sa langit ug nagsulti niini ang Filipos 3:20
kay ang atong pagkalungsuranon adtua sa langit, din magagikan usab ang manluluwas nga atong gipaabot ang Ginoong Hesus. Ang sunod nga ato nga nasabtan mao ang pagkabinilanggo ni Satanas. Atong basahon ang Pinadayag 20 bersikulo 1 hangtod sa 3. Og nakita ko ang usa ka manulunda nga nanaog gikan sa langit nga may yawi sa kahiladman nga dili matugkad og usa ka dako nga talikala sa iyang kamot. O gidakop niya ang dragon, katondaan niya bitin nga mao ang yawa og Satanas og gigapos niya sulod sa usa ka libo ka tuig. Og iyang gitambog siya sa kahiladman nya dili matugkad og iyang gitabunan kini og gipatikan kini ibabaw niya aron dili makapahisalaag sa mga katawhan hantod niya matapos ang usa ka libo ka tuig og sa human niini kinahanglan siya nga pagabuhian sa hamubo nga panahon. Ang dragon nga atong nabasa mao si Satanas nga mabasa nato sa Pinadayag 12:9. Og dinhi sa atong nabasa na bilanggo siya apan ang pangutana asa man siya gibilanggo. Nagsulti ang Biblia sa kahiladman sa nga dili matungkad. Kini ba nagisgot og lugar din adunay dako nga buho ug walay katapusan nga kahalalom? Ang Grego nga bottomless pit kay abusos. Kini ato mabasa sa Genesis 1 bersikulo 2. Og ang yuta awaaw og walay sulod og ang kangitngit diha sa ibabaw sa naong kahiladman. Kung sa Grego nga hubad niini sa Septuagint kay abusos nga gigamit usab sa Pinadayag 20 nga mao'y lugar diin nabilanggo si Satanas. Atong nasabtan nga human sa pagbalik ni Hesus ang kalibutan mahimong awaaw ug walay sulod. Ug dinhi ibilanggo si Satanas pinaagi nga wala siya malimbungan pa nga mga katawhan. Asa man day ang mga katawhan niining panahona. Matud pa sa atong gibasa sa Pinadayag 19 bersikulo 20 hangtod sa 21 nga ang mga dautan mga matay ni anang panahona ug gitagna na daan ni Jeremias sa Jeremias 25:33 ug ang mga pinatay ni Hiyuba ni adtong adlaw mulukop gikan sa usa ka tumoy sa yuta ngadto sa laing tumoy sa yuta, sila dili pagahilakan ni pagahipuson ni igalubong, sila mahimong kinalibang sa ibabaw sa naong sa yuta. Dinhi mao ang kalahian sa matarong ug dautan kay ang mga matarong atua sa langit apan ang mga dautan magpabilin nga mga patay sumala sa atong gibasa. Dinhi si Satanas wala nay malimbungan nga mga katawhan hantod niya mahuman ang usa ka libo ka tuig. Unsa man ang kahimtang sa yuta niining panahona. Adunay makahibulungan nga tagna usab si Jeremias nga iyang gisaysay ang kahimtang sa kalibutan sa sunod nga mga kapanahonan. Ug ato kining mabasa sa Jeremias 4 bersikulo 23 hangtod sa 27. Gitan-aw ko ang yuta ug aniya karon, kini awaaw ug walay sulod, ug ang kalangitan ug sila walay kahayag. Gitan-aw ko ang kabukiran ug aniya karon sila minglinog, ug ang tanang kabungturan ming irog ngadto ug nganhi. Gitan-aw ko ug aniya karon walay tawo ug ang tanan nga kalanggaman sa kalangitan nga lagyo. Gitan-aw ko ug aniya karon ang mabungaon nga uma nahimong kamingawan ug ang tanan nga syudad didto nangalumpag sa presensya ni Hiyuba ug sa tubangan sa iyang mabangis nga kasuko. Kay mao kini ang giingon ni Hiyuba, ang tibuok nga yuta mahimong biniyaan ug galing dili ko tibawason kini. Dinhi ang kalibutan na mahimong kamingawan. Sulod sa usa ka libo ka tuig ug mahimo kining binayaan sumala sa gisaysay ni Jeremias. Apan dili pa kana mao ikatapusan sa tanan tungod kay adunay duha nga pagkabanhaw sa Biblia. Una, mao ang pagkabanhaw sa mga matarong, sa ikaduhang pagbalik sa Dios, ug ang ikaduha ang pagkabanhaw sa mga dautan human sa usa ka libo ka tuig. Kini gisulat sa Pinadayag 20 bersikulo 5, apan ang uban nga mga nangamatay dili sila mabuhi pag-usab hantod niya matuman ang usa ka libo ka tuig. Ang ginirefer dinhi nga teksto mao ang mga dautan nga dili sila mabuhi hantod matuman ang usa ka libo ka tuig. Ang buhat nagsulti may tungod sa pagkabanhaw sa mga dautan ug matarong. Ato mabasa sa buhat 24:15 nga may paglaom sa Dios
nga kini mausab ang ilang ginapangita nga adunay pagkabanhaw sa mga minatay, sa mga matarong ug sa mga dili matarong. Pareha lang ang tanan mabanhaw apan ang timing sa pagkabanhaw lahi. Kay ang matarong mabanhaw sa pagsugod sa 1,000 years, ang dautan mabanhaw human sa 1,000 years. Si Kristo nagsulti, may tungod sa mga dautan niya mabanhaw, niya mahiagom sila sa pagsilot sumala sa Juan 5:29, o managpanggula ang mga nanagbuhat sa maayo ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhi, o ang mga nanagbuhat sa dautan ngadto sa pagkabanhaw sa paghukom. Dinhi klaro kayo nga human sa 1,000 years ang dautan mabanhaw apan adunay silot nga ilang atubangon niya ng panahona. Niyan ang panahon na usab pagabuhian si Satanas og makahimo na siya sa paglimbong sa tibuok ng kalibutan aron nga iyang pundukon sila sa pagpakig-away batok sa Dios og sa mga balaan niyan ang panahon na. Sa pinadayag 20 bersikulo 7 hangtod sa 9, og sa nahuman na ang usa ka libo ka tuig pagabuhian ni Satanas sa gawas sa iyang bilangguan o mugula aron sa pagpahisalaag sa mga katawhan sa upat ka pamag-ang sa yuta, kang gog o kang magog, o sa pagtigom kanila aron sa pagpanggubat sa ilang ang ilang gidaghanon ingon sa balas sa dagat, o mengsaka sila sa kinahilapdan sa yuta, o gilibutan nila ang kampo sa mga balaan, ang hinigugma syudad, o nahulog ang kalayo gikan sa langit, o gilamoy sila. O ang yawa nga nagpasalaag kanila gitambog sa linaw nga kalayo, o asupre diin atuwa sab didto ang mananap nga mapintas, o ang manalagna nga bakakon, og sila pagkasakiton sa adlaw ug sa gabi ngadto sa mga katuigan ug sa walay katapusan. Yan ang mga panahona sa katapusan sa 1,000 years. Ang kampo sa mga balaan nga mao ang bag-o nga Jerusalem pagalibutan sa mga kaaway og diha na sila sunugon. Kini nga impierno mao motapos kinila og kauban si Satanas nga tapuson. Mao kini ang katapusan sa usa ka libo ka tuig, ug mao kini ang katapusan sa mga dautan. Unsa man ang paghukom sa puti nga dakong trono nga paghukom? Atong basahon ang pinadayag 20 bersikulo 11, ug atong makita dinhi, og nakita ko ang usa ka dakong trono nga maputi, ug ang nagalingkod niini nga gikan sa iyang naong nang nagpangalagiw ang yuta ug ang langit, ug walay hingkit-an nga dapit kanila. Sa 12, og nakita ko ang mga minatay, mga dagko ug mga gagmay nga nagatindog sa tubangan sa trono, ug gipamuklad ang mga basahon, ug may laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi, ug ang mga minatay gipangpukman ingon sa mga butang nga nahisulat sa basahon sumala silang buhat. Sila nga dautan pagasunugon sa impierno sumala sa gisulti sa Biblia nga mahitabo lamang sa katapusan sa usa ka libo ka tuig. Ug niini atong nasabtan nga ang Dios nagahukom kanila sumala sa ilang mga binuhatan nga dautan. Atong basahon ang pinadayag 13 hangtod sa 15, og ang dagat mihatag sa mga minatay nga diha niini, og ang kamatayon ug ang Hades mihatag sa mga minatay diha kanila, ug kini sila gihukman ang tagsa-tagsa sumala silang mga buhay. 14, ug ang kamatayon ug ang Hades gipanambog ngadto sa linaw nga kalayo. Kini mao ang ikaduha nga kamatayon bisan ang linaw nga kalayo, ug kun may bisan kinsa nga wala hikit nga nahasulat sa basahon sa kinabuhi, gitambog siya ngadto sa linaw nga kalayo. Manghigala, kaigsunan, atong isummarize ang 1,000 years sa pinadayag 20. Sa pagsugod sa usa ka libo ka tuig, mubalik ang Ginoo ug ang nadautan mga matay, unya ang mga matarong nga mga patay mabanhaw ug musugat sa Ginoo kauban sa mga buhi nga matarong ug dalaon palangit. Niyan ang panahon na si Satanas uban sa iyang mga anghel mabilanggo, ug ang mga tanan dautan patay, ug ang kalibutan awa ug walay sulod. Niyan ang panahon na usab ang mga matarong adto sa langit, nagalingkod sa mga trono ug nahimo nga saserdote sa Dios. Nya pagkatapos sa usa ka libo ka tuig ang dautan mabanhaw
ug ang yawa magapundo kanila aron sa pag-atake sa balaan apan sunugon sila sa Dios pinaagis kalayo ug ihulog gikan sa langit ug nianang panahona mahimo nga bag-ohon ang langit ug ang yuta. Hinaot nga sa panahon nga abli pa ang kaluwasan inyong paningkamutan ang pagtugyan sa inyong kinabuhi diha kang Kristo. Pinaagi ni mahimo kitag andam sa pagbalik niya ug makapuyo kita kauban niya didto sa langit. Atong hinumduman nga ang Dios naghatag kanato og lugway sa panahon aron nga magbasol sa atong mga sala. Siya andam nga modawat kanimo ug magpasaylo kanimo ug kun moduol ka kaniya tagaan ka og tinuod nga paglaom og kini nga paglaom makahatag kanimo og kalipay busa magaingon ako kanimo dawata sa ingon nga imong personal nga imong maluluwas samtang may panahon ka pa ug kamo adunay bag-o nga nasabtan sa atong video karon hinaot padayon kamo sa pagpamati sa atong mga umalabot nga videos ug sa pag-subscribe. Gwapo kaayo ang topiko mahitungod sa milenyo mga igsoon no. Gwapo kaayo kung ato lang kining masabtan siguro nasabtan nato tanan ang mahitungod sa milenyo kun usa ka libo ka tuig no. Gwapo kay mensahe mahitungod sa milenyo no atong nasabtan o atong nadunggan nga ang sa video nga ang yawa mahimong unsa man sa nagbakasyon ang mga balaan didto sa langit kay dadon man kini sa langit ang mga matarong o mga balaan nga nangaluwas. Ang yawa unsa man siya ra isa dinhi sa kalibutan. Klaro kaayo ang ato ang nadunggan nga siya ra ang maglakaw-lakaw niini nga kalibutan mo nang giingon dinha ang ginapos siya kay nganuman wala naman siya matintal nga tao kay ang mga dautan nga mga katawhan wala pa man to mamangon. Ang muuna man pagpamangon niana nga panahon sa pagbalik sa Ginoo mauman ang mga matarong apil na sa mga buhi bayawon didto sa langit no og ang mga dautan ay ha pa kini mamangon inig kahuman na sa 1,000 years o usa ka libo ka tuig inig kanaog na sa bag-ong Jerusalem dinhi sa yuta no og inig naog na dayon sa bag-ong Jerusalem dinhi sa yuta libutan dayon sumala pa sa atong nadunggan sa atong nabatian nga video libutan sa mga dautan ang Satanas magsige na pud siya iya na pong pangkuanon ang kadtong mga katawhan nga wala nangaluwas kadtong mga dautan apil na niini ang mga dagkog atong mga kining mga dagkog ranggo o katong mga gamhanan niini nga kalibutan no mo na nga iya na pong pangkabigon kadtong mga tawhana iya na pong ingnon nga atong sulungon ang bag-ong Jerusalem ang mga balaan pero unsa man sa diha nga nagplano sila o sa diha nga ilahan ng sulungon ang bag-ong Jerusalem ilan nang gipalibutan unsa man dayon ang mo kanaog o gikan sa langit mao dayon ang kalayo dinha na dayon magsugod dinha na dayon makuan ang maong kanang giingon dinha nga impyerno no dili tinuod nga ang impyerno naa sa ilalom sa yuta kini ding impyerno gikan dinhi sa langit nga gipaulan sa Ginoo no kini nga kalayo og klaro kaayo nga sa ato ang nabatian nga video kining usak nga kining klaro kayo nga
ning makahatag kanato og kini bitong kadasig labi na niadtong wala pa nakabalo niini kining milenyo kun usa ka libo ka tuig. Naunta no nga kini nga video makahatag unta kini og kadasig kanato, makahatag unta kini nga gwapo day kaayo ang maluwas kun ang tao maluwas kun kita makaadto sa langitnong puloy-anan o makabakasyon ni anang langitnong puloy-anan nga giandam sa Ginoo. Og bisan pa man gani inignaog na sa bag-ong Jerusalem dinhi, no, magpuyo na kita o magpuyo na ang mga matarong o mga balaan ang nangaluwas, magpuyo na nga malinawon o wala nay pagpakasala dinhi sa kalibutan, no, kay usbo naman kini nga yuta, usbo na kini kay wala naman ang yawa pod ni ana og wala nay manintal, dili pareha karon nga naa pa ang maninintal nga mao ang kaaway sa Ginoo, nga mao ang yawa, no. Og hinaut-on ta nga kini nga video makahatag pa kini og dugang pa nga kahibalo kanato labi na niini karon nga kalibutan o kini karon nga kapanahonan, no. Gwapo kaayo ang gisaad sa Ginoo, gwapo kaayo ang ato ang gitun-an o ang atong nadunggan mahitungod sa milenyo kun usa ka libo ka tuig. Og hinaut-on ta nga suportaran kini nga channel o kini nga video, suportaran ta kini ninyo aron nga makahatag pa kita og dugang pa nga pagpakaylap sa maayong balita nga labi na siguro dili pa siguro ulahi ang tanan nga aduna pa siguro mga katawhan nga wala pa makabalo niini kini nga maayong balita. Og hinaut-on ta kini nga video makahatag pa kini og dugang pa nga kahibalo kanato nga ingon ana day ang 1,000 years o usa ka libo ka tuig o milenyo, ingon ana day ang mahitabo sa malabot nga panahon inigbalik na sa Ginoo dinhi niini nga kalibutan. Og hinaut-on ta nga nining taknaa karon ato untang hunaon nga kung mangalagad deta sa Ginoo o magmatarong deta sa atong kaugalingon, kung biyaan day nato o ato ding biyaan kung unsa man ang naa kanato dinhi sa kalibutan, ang nagpaabot kanato mao ay kini o ang kining pagbakasyon o kining kinabuhing walay katapusan o kining giingon nga pagbakasyon sa langit, no. Og ang pagbakasyon sa langit og kining pagbakasyon sa langit dugay kini kanato nga mga katawhan, pero sa Ginoo dali ra kaayo kini. Mao na atong hinumduman nga usa lang ka pamilok sa Ginoo mahuman na ang 1,000 years, pero sa atoa nga nagbakasyon didto daliman ka na usa ka libo ka tuig kita magpuyo sa langit, pero dili mahunong ang atoang kining dili mahunong ang kung unsa ang natagamtaman didto sa langit sa mga balaan, matagamtaman gihapon inignaog na sa bag-ong Jerusalem dinhi sa yuta, kay uban naman ang Ginoo sa mga balaan, no. Uban naman ang Ginoo sa mga naluwas dinhi sa yuta, kay pakanaog man ang bag-ong Jerusalem dinhi niini nga kalibutan, pero kini nga kalibutan unsa man gisilihigan na wala na ang yawa og bag-o na kini, usbon kini sa Ginoo og dinha magpuyo na dayon ang mga katawhan nga nangaluwas, magpuyo na niini nga kalibutan nga wala nay kasakit, kining matagamtan man nato karon nga kamatayon, kagul-anan, mga pagsulay, wala na kini sa
bag-ong langit ug bag-ong yuta. Mao na nga og mao kana ang saad sa Ginoo. Og kung kita matarong niini, maningkamot kita sa pagpangalagad niini dinhi sa atoang kalibutan pa karon. Mao na nga maningkamot kita sa pagpangalagad og atong paningkamutan ang atong kinabuhi nga mahimo nga tarong dinha sa atubangan sa Ginoo. Og ning taknaas kapunon og tining taknaas nining adlaw hinaut ta nga daghan tag nakutlo, daghan tag natun-an ug nakapadasig kini kanato nga ingon ana di ay inig abot sa Ginoo. Mubakasyon day kita sa langit og 1,000 ka tuig og ipababa inig kahuman sa 1,000 ka tuig ipababa ang bag-ong Jerusalem og bag-ohon kini niya kini nga yuta og wala na ang yawa nga magsinamok. Og ining adlaw naot nga makahatag kini dugang pa nga inspirasyon kanato samtang kita nagpuyo pa niini nga kalibutan nga kinahanglan day kita mga lagad yun sa Ginoo kay haron makaplagan kita sa umalabot nga panahon inigbalik sa Ginoo nga maangayan o maluwas kita, makaplagan kita sa Ginoo nga andam na sa pagsugat kaniya og dinhilang kutob og ang Dios magapanalangin kanato og magauban unta kanato niining adlaw karon og niining taknaa karon og dinhilang kutob og dinhilang og tapuson nato kini nga video.